Hilumi. Kay di man siya kaabot. Ako siya tingnan, patabang ha, kanang makaabot ka. Go, Diki! Tinguha ang magmadaogon sa lupa, mga San Fernandohanon na nagtigi sa sangka. Kultural nga gihimo, para nako ug nimo. Magiusa sa usa lamang ka tema, mapalambo ang isig usa. San Fernandohanong kabataan, kaidaran ug katiguangan, walay ikyas sa hagit sa kalibutan, panglawas na atimanon para sa pagsuway, di kita mahiagom. Dagan, lakaw, sayaw, inat sa lawas, ug ehersisyo, idasig kita sa paghimo para di kita mabaldado. Saktong paugnat sa kusog, gilatbit sa magtutudlo, magtutula sa eskwelahan, gipahiluna para sila maaktibo, ug sa umaabot mapasigarbo. Mapasalamaton sa kay-kayunan, makitang tanan gitagaan, mapasigarbohon akong tinunan, nga nitaak sa maong kapalaran. Ang paghatag sa akong kusog, ug karon magmalimbasog, mudaog manulupigon, singon kong tinunan, muli akong gamanan, bisan mapakyas ang tanan. Sa inyong kusog nga pakpak, ugugyo sa pagdayig, iko na kining premyo nga akong ikapasigarbo. Kanimo lang itlong amahan, ihalad ko kining tanan, kusog ug kaantiguhan, dalon ko sa katapusan, bisan dili ko man maangkon ang kadaugan, kini atong timan-an, isulod sa alimpatakan, nga diin sa lumpa sa kinabuhi, ang magmadaugon, dili ang matulin, kung dili ang mulahutay. Sa katapusan, San Fernandohanon padayon lang, kay anaha sa unaha